pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Kalitog abtik kaayo ang lihok ni Sandro o giigo niyang pusil ang bukto ni Hasam o napuglan ni ini ang paglamoy unta sa Sinai. Nakuha nilang buhi si Hasam o gidadayon sa kampo. Naguna si Flash aron isecure ang palibot sa kampo kung maabot na sila si Sandro. Tuod man, diyang dad-o na unta sa interrogation room si Hasam kalit na may butungan na pati o ang agtang ni Hasam ang naiko. Unya may lain siyang buto-butungan na pati gikan gihapon sa rooftop. Pagabot ni Sandro sa rooftop, si Flash ang iyang naabtan ug ang usa ka gwardiya nga nagkupot pa og telescopic rifle nga patay na kay gipusil og magkadaghan ni Flash. Matud pa ni Flash, ang gwardiya mo'y nagpatay ni Hasam ug iya usab ka naunhan kay siya man usab ang pusilon unta. Nalang mingaw ng gabi, may gitawgan si Rahim. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Ang malayang paraan, kung kaya mong isipin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Are you alone? Yes. Ugma, makuha na nimo ang imo nga budget sa imo nga bank account. Okay. Hangtod sa sunod nimo nga buluhaton. Okay. Miabot na gyud ang mabulukon mong panahon. Ikaw na sab ang maanindot kayong opsyon sa laing ang-ang sa tumong og katuyuan sa atong pagtuo. Onward fiercely, our dear warrior of Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dili patingali nimo panahon, Sandro.
Nagkasabot ko. Gituyo ni Allah nga dili ka pa mamatay. Wa pa mag-schedule si Allah sa imo kamatayon. Jamud, Sajid, kung gikapoy na ang inyo mga utok ug mga mata, pahuway lang una ka mo. Ug manasab, dili maayo nga pugson kay magsayop-sayop unya ang trabaho. Ikaw na, sir. Good morning, sir. Good morning, Flash. Sayo ka pa kinako din sa war room da. Masayo lang ko kay wahinunda nga akong katuog gabi, sir. Nasigog ko tapata. Para nagawa ko makatuog ba? Sige ko hunas na kita mo gahapon. Matagaw ba na ito din sa kampo ang akong masugatan o magian. Para nako, kadudahan na nga hilong ng mga sakop sa mga terorista. Timpla raw kape, sir. Oh, nagdudas di ka na ako. Ni mo, sir? Di kadudahan bisa gamay buling sa pagduda, sir. Di ba ganit ka mahadlok mo pagkamatay aron nang mabantayan ang demokrasya o kalinaw? Ikaw, sir, nagduda ka na ko? Kay may angin ay kung kadudahan ni mo, Flash. Pila na tagatuig na nagkauban kung nagkasuurog mayo. Tiblay ko kape palihog, Flash. Yes, sir. Kung sa'yo mong giuting kay sa laptop, Flash, Sama sa gihapon, nag-search ko, sir. dali-dali mo lagi ni mag-off ang laptop pagkabot na ko. Aho, sir. On lang gihapon na. Kape, sir. Kape ni mo. Oh. Or doon na kay gidilit og dali-dali. Murag. Wa man tingnan yung gidilit, sir. Pulos mga importante ang sold sa akong laptop, sir. Busa, bigyan ang hilaptan ba? Ato ko na mga importante ng mga files. Matay. Nagduda ka sa dako, sir, no? Kalinti na eh. Masa lagi angay na kung kadudahan di mo. So, excuse me. Yusuf. Good morning nyo dia, Pilipinas, sir. Good morning, Yusuf. Sorry ko nagka-isturbo ko. Starring na sa mga Pilipinas, sir. Labi na yun dia sa Cebu. Nakadakop na ang tamong terrorist o buhi pa yun pero ipatay o diha pa yun patya sa inyong tampo nga wa ma-interrogate. Like klase kung makigubat ng kining mga tawhana, Yusuf. Lahi kayo sa klarong gubat nga tubangay. Pulos trinador nga pagi. Amping mo na, sir. Bisa napatay tuod sa imong sakop ang gwardya nga mao'y miunay papatay sa terorista. Pero lisod tong karon ka ng mga tawana. Salamat sa imong concern, Yusuf. Kumusta ka naman eh? Ampot lang, sir. Okay lang tingali ko rin, sir. Kanusa ang imong kasal di as California? Wa pa mga schedule, sir. Sige lang. May baro niya mo diha. May na yun gani. May na yun, good, sir. Ipangumusta lang ko ni Manang Lourdes, sir. Ni Manang Prima o Ni Mary? yes. Ni Sister Mon, sir. Okay, Yusuf. Abdi sa liya. Ay kalimot. Vulnerable ang tanang nasol sa demonyong kalihukan sa terorismo. Ang Amerika pagkaha nga mo'y numero unong kaaway sa mga terorista. Salamat, sir. Palihog, sir. Ayaw kalimot nga nangumusta ko ni Sister Mon, sir, ha? Bye. Bye. Kinsa man ka na si Sister Moon nga gibalik-balik ni mo pagkumusta, ha? Uusa si ka Madre Jana. Buutan. Maloy-loy og
Isog. Why? Mura nag-uul ka. Gimingaw ko sa Pilipinas. Mawa na. Ako wag tango ng imo kamingaw. Come here. Yusuf, honey. Okay. Why? Yato ka na ako. Yusuf. Maranghi ko ni tita nga yato kita. Rahim? Kumusta? Ako manghod na si Yusuf. Hapit na amo kasal. Good. Ayaw kalimot. Gamit kaayo si Yusuf. Nahibalo ako, Rahim. Pang-international ang imong manghod. Ako ang mahibaw niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Let's go. Okay. Ihatod na ko, honey. Kabayaan akin sa ka. Unsa man kadto, ha? Dili ko mo pauli kung dili ka mo tubag. Unsa man ang kabayaan akin sa ka. Okay. I love you. I love you too. Okay, let's go now. Flash! Oh, sir. Kaya ka naman din sa gawas. Nagidoktor ka man. Ay, ako ko magdoktor, sir. Nigawas na ko kay may ikasuti kasi mo cellphone ba? Nagredo sa kulis gawas, sir. Yan, asap ko yung ilang taos gawas. Nakita ka, sir? Dool sa din, eh. Sakyanan ka na ni Rahim. Nagsunod ang dikarga nga. Napuno ang dikarga sa mga lingkuran ng plastic, sir. Oy! Major Sandro Santa Cruz! Kung husto kita sa itong pagduda nga terorista ning animal, maayo gini ang pagkalingin sa itong Flash. Assalamualaikum, Major. Waalaikumsalam, si Rahim. Assalamualaikum, Flash. Waalaikumsalam, Flash. Dili man makahibaw si Flash nga matubag. Well, good morning, Major. Ganina pagid ko mahinumdom nga misaan man day ako nga muhatag og daghan nga mga lingkuranan dinhi sa inyo nga kampo. That's why i-diskarga ninyo palihog ang mga lingkuranan. That's why niya usa ka truck nga lingkuranan alang sa inyo Major Sandro Santa Cruz. Compliments from Jamal Enterprises. Daghang salamat, Mr. Jamal. In behalf sa mga kaubanan ako din kasing-kasing kaming magpasalamat sa imong ang tanan nga butang sa kalibutan dili na to mada sa ato pagkamatay, Major, dili ba? Magligutan, Mr. Rahim. Thank you. Plus, palihog sa kape. Yes, sir. Oy, Mr. Flash, amigo, magare, igsoon. Major,
Naakulain na sab nga kape ako ihatag sa imo ha. Gikan sa Italy. Niya. Dagaging salamat, Mr. Rahim. Danarin kape flash palihog. Ano, sir? Thank you, Mr. Rahim. Number 1 ka na mo. Generous ka. Thank you. I heard the news. Yes. Nabati na ko ang news gahapon kung unsa ang nahitabo dinhi sa kampo. Mahal nga ala. Bisan dinhi sa sud sa inyong kampo, Major. Na isahan pa kayo. Terrible. And yes, Major, deep in my heart, nagsubo ako sa maong hitabo. Very sad, Major. How very sad I am. Pero dili gyapon sila mo hangtod, Mr. Rahim. Ipaniguro ko gini mo. Masakpan na gyapon sila. Ipanumpa ko gid kana. That's good. That's good, Major. Siguro agyod nga imo gyud sila mahurot. Siguro agyod, Major. Sangpita ako kung unsa ako ikatabang sa imo. Kay tabangan ta ka. That's a promise. Ngano gitutukan ko nimo, Major? Well, thank you, Mr. Rahim Jamal. Salamat yung kainin mo. You take care, Major. Ikaw sab, Flash. Bye. Salamat, Mr. Rahim. O salamat sab sa mga lingkuranan o sa kape, Mr. Rahim. Bye. Nagluya ka man, Flash. May gipamatay ka sa lawas. May mong mapawal yung kariyot, sir. Bawa yung tanaw kariyot ng lawas bahay sama. Sige. Pahuwayo na na, Flash. Tawagan ko, sir, kung sa emergency. Naamagani. Ato na ko. Maramag nagluno si Flash. Nagluya man. Ayaw na yun di ang ipauli ko na sa ato. Ha? Usay nakita na mas ko laptop. Wa man. Magkakot ka! Nasakpan na nimo ang ako mga tinaguan. Nasakpan na nimo animala ka! Mahinabtanon! Military secret ang imong gihinabtan. Huwag ka mabahibaw! Ha? Ha? Stop! Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakapit. Ganong ingon man niya ang grabing reaksyon ni Flash. Diyang iyang naabtan na may gibasang asawa sa laptop. Kinsa man ang traidor sa mga kauban ni Sandro. Unsam na ikinis si Jana. Magaret, Igsoon. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay. Nining lahi na tong sugilamong nga nagulugan. Sugilanong nga sinulat ni Fermin Coliantes Gomez, Director Algina Makita, Spinar Nelson Tantano, Recording Engineer Chris Crisostomo, ug laing dalit kaninyo sa Sugilan Production. Sa sarili